Empleyado ba ang taxi driver sa ilahang operator? Unsay inyong tubag? Labi na kamo mga taxi driver. Empleyado ba kamo sa inyong taxi operator? Ang tubag, yes! Sa mga taas nga kutay sa mga desisyon sa ato ang Supreme Court, ang mga taxi driver under aning arrangement nga boundary system. Wabang mo nga sa operator, o pilay sobra, mo na inyuha, ningon ang Supreme Court, empleyado na sila sa operator. O dili makalikay ang operator sa mga benepisyo niining mao nga mga taxi driver nga giila sa balaod nga empleyado. Karon kay empleyado man sa taxi operator ang ilahang taxi driver under boundary system, entitled sila sa daghan nga mga benepisyo isip empleyado. Dili sila basta-bastang tangtangon sa trabaho kung way igong basihanan. Unya, kinahanglan i-cover sila sa Social Security System SSS o mo retire na apod sila'y retirement pay base sa balaod.